Human sa pila ka adlaw nga paghilom-hilom, it's Showtime host Ann Curtis gidepensaan ang iyang uyab nga si Erwan Yusaf ug igsong si Jasmine batok sa mga malisyoso mga komento sa mga netizens kabahin sa migawas nga screen cap sa Snapchat videos sa duha. Niadtong niaging adlaw, may viral sa social media ang screen capture sa Snapchat video nga nagpakitang gihaukan ni Erwan ang igsuon ni Ann nga si Jasmine. Ang screen cap gikan sa video nga gipost ni Jasmine sa iyang social media account apan gipapasdayon kini tungod sa mga negatibong reaksyon sa mga netizens. Tungod kay gidelete ni Jasmine ang video, misamot ang siaw sa mga netizens. Ang igsuon ni Erwan nga si Solen nagpost sab sa iyang Instagram ug hulagway nila ni Erwan. Caption niini mao ang OMG, nakakaloka sila, magkapatid sila, so gross at tignan nyo, shirtless pa si Solen, full of malice. Ang panghitabo mao'y mipaaghat ni Ann nga depensaan na ang iyang manghud ug ang iyang uyab. Kagabi si Ann nagpost sa iyang statement sa Twitter ug matod niya, "This is the only time I will comment on this issue. So please stop saying awful things about my sister and boyfriend." Dugang ni Ann nga inside joke lang daw ang gihimong video nga gihimo ato sa usa ka party apan gihatagan og malisya sa mga tao. Lucky daw kayo si Ann kay inigsuon ang trato ni Erwan sa iyang igsuon.